Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello, good morning sa atong mga beloved kapuso sa Central ug Eastern Visayas. Welcome na sab sa lain nga episode sa GMA Regional TV Live. Makita ninyo patag alas 8 sa buntag Lunes hangtod sa Biyernes. Nang hinaot mi kapuso nga maayo ang inyong pagmata kaganiha, nahumanasab mo sa inyong pagpabahaw ug pagpangapi ug nakapaugnat na sa inyong kalawasan tungod kay health is wealth. Sakto ba, Ses? Sakto, Jud Nix. Basta good morning kanimo din ha. And good morning sa ato ang mga pinalanggang kapuso nga way palta silang pagtanaw sa GMA Regional TV Live. Health is wealth gayud mga kapuso. And important usab nga healthy ang ato ang kanon, di ba, Nix? O dili jud ta makalimot sa pag-exercise daily. And ako ang amo ang pasalamat kaninyo mga kapuso tungod sa way puas ninyong pagsunod kanamo Lunes hangtod Biyernes. Thank you kaayo mga kapuso. Busa mag-uban na usab ta sa laing puno sa impormasyon ug makalingaw nga episode karong adlaw. Bisan sa kabisi sil o sa stress siguro mas maigong mupahuway sa tapanagsango. Kailangan na adyo gihapoy rest and recreation kay essential pud na siya next. Labi na padong weekend. Yes. Busa karong buntaga mga kapuso atong susiho ng effort sa Lapu-Lapu City aron mabalik ang turismo sa dakbayan taliwa sa nasinating pandemya. Ug ato usab mahinabi ang usa ka opisyal sa Mines and Geosciences Bureau aron mohatag kanato og katin-awan sa pagpangandam ilabi na nga panahon karon sa ting-uwan. Ug atong ilailahon kining twins nga taga Lapu-Lapu City usab kisa nag-viral gumikan sa ilang unique na pamaagi sa pagsayaw sa social media. Sa atong baliklantaw karong adlaw. Ang Parian usa sa mga sikat ug iladong lugar dinhi sa Subo. Taliwa nining lugar dunay gitukod nga monumento nga binuhat sa multi-awarded sculptor nga si Eduardo Castrillo. Ngano kaha nga ginganlan kini nga Parian? Ang Parian gikan sa po nga pari-pari nga buot pasabot to barter or trade. Gipuy-an kini sa mga wealthy Chinese merchants nga mga mistizo ug sa mga katsila niadtong 16th century. Ang maong lugar ubos sa pagduma sa mga Jesuits. Mausab kini ang lugar kung diin ilang ipahigayon ang ilang mga kalihukan. Ug tuod man ang Parian usa na gyud sa makasaysayanong lugar dinhi sa dakbayan sa Subo. Ug karon ato ipasa sa akong partner alang sa iyang Business Matters segment. Says Karong inanay nang mibangon ang Subo taliwa ning pandemya, gitinguha karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga subling makabangon ang turismo sa syudad. Sa atong Business Matters karong buntaga, sayranta ang mga lakang ug ipangbuhat sa Lapu-Lapu City Tourism Cultural and Historical Affairs Commission LLC TCHAC kauban si Chairman Cindy King Chan. Good morning, Ma'am Cindy. Good morning, natong tanan. Maayong buntag, Cebu, and also maayong buntag, Cecil. Thanks for having me today. It's a pleasure to have you in our morning program, Ma'am Cindy. First of all, how's the COVID-19 situation din sa Lapu-Lapu City? Mapasalamaton kita no sa mahal na Birhen o ni Senior Santo Niño na for the past few days, zero or very minimal na gyud ang atong COVID positive cases. So, ang ato gani mga hospitals, both public and private, mga zero cases na gyud sa COVID. We have successfully flattened the curve and hopefully magpadayon kini. How ready is Lapu-Lapu City to reopen its tourism sector? Nalipay sad kami sa statement ni Dr. Loreche, ang atong DOH consultant. Kay siya niingon gyud gahapon na ang Lapu-Lapu ang pinaka-safe na lugar diri sa Region 7. So thank you kay Dr. Loreche because actual sad siya nakasaksi sa atong mga safety measures ug mga pagkontrol, yun sa pagkontrol nato ang pandemya.
And you have more good news to share this morning, Miss Cindy, because you just launched the Balik Turismo Travel Program. Please share to our viewers kung unsa ang mga promos and discounts that they can avail sa Balik Turismo Travel Fair. Yes, we are so excited. The hotels and resorts and the diving operators and the island hopping operators have united. We will recover as one because we are one Lapu-Lapu, no? So we agreed to hold a travel fair this coming Saturday na, karong October 17, sa alauna hangtod sa alas 5 sa hapon. Ilang lowest promos and sale prices sa ilahang mga hotels and resorts up to 60-70% than the usual rates. So sa una, foreigners ra ang maka-afford o maka-adto sa kaniadtong mga 5-star hotels. Karon affordable na kini sa atong mga katawhan. So gidapit ko kamo sa atong online virtual sale karong October 17 from 1 to 5 in the afternoon. But it's not only limited to 1 to 5, kana ra siya ang kanang window sa pinakaubos yun na rate. So marabag piso sale bitaw na naaray time frame. But beyond that, of course, the sale will go on, the promo prices. Miss Cindy, what are the tourist attractions and the activities that the city can offer for everyone to have a safe tourist experience? We have snorkeling, diving. We are developing the diving sites. Kay nakakita na ta atong mga divers, nakakita na og whale shark sa Marigondon. Also the sardine run na imo makita sa Mualbual, naara diri sad sa Marigondon pod. Then we also a treasure shark there in Tinggo. Please invite everyone, Miss Cindy, sa atoang travel fair. Yes, mga Cebuanon and hopefully atong mga neighboring islands and neighboring Filipinos and the international travelers, please come and avail of our travel fair. This has, I think, open pa ni ang expiry. It may be 1 year pa ni ang expiry. Thank you for spending your time with us this morning. Thank you. Mabuhi ang Cebu. We will recover as one. We are one Lapu-Lapu. And God bless. God bless you, Miss Cindy. Daghang salamat. Thank you, Cecil. Thank you. Good morning. And that was Miss Cindy King Chan, Chairman sa Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, nga nangimbitar kanatong tanan sa mga promos o discounts sa mga hotels and resorts sa Lapu-Lapu City, pinaagi sa Balik Turismo Travel Fair sa tumo nga subling makabalik na ang turismo ug ang panginabuhian sa mga nanarbaho sa natad sa turismo tungod kay business matters, mga kapuso. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, ang State Weather Bureau nga pag-asa may pahimangno na tining na sinati nga La Nina nga posible kuno nga mupadayon ang epekto hangtod sayo sunod tuig. Mao nga unsay ang ayang buhaton sa mga komunidad ato, mga kapuso, katong mga nagpuyo sa mga gitawag nga mga danger zones, unsa ang ayang himuon nga mga preparasyon. Karong buntaga, mga kapuso, magpakisayod ta gikan sa Mines and Geosciences Bureau. Makauban nato ang ilang Regional Director, Engineer Armando Maliksi. Good morning, RD. Good morning, Nico. Maayong buntag o maayong buntag usab sa tanan nga mga lantaw aning atong programa karong buntaga. Daghan kayong salamat sa RD sa pag-uban kanamo karong buntaga. RD, ingon ang pag-asa, posible pa gyud ning epekto sa La Nina above normal kuno nga rainfall. RD, ang atong posibleng masinati hangtod sa sunod tuig. Unsa nay mga preparasyon sab nga ang iyang himuon sa atong mga komunidad, RD, ug diha sab sa inyong opisina sa MGB? Diri sa mga komunidad, dapat magbantay gyud ang atong mga kaigsuonan, labi na kanang nagpuyo sa mga lugar nga posible mo dahili kanang mga gitawag natong landslide prone area
O usab ka na mga kaigsuunan nato nga nagpuyo dool sa mga creek, rivers, brooks, kay posible mo overflow na. Kamo sa MGBRD, we understand doon na mo yung mga coordination sa mga LGUs, labi na Yes, sa atong mga yes. barangays. Unsay gibuhat Yes. ninyo, RD? Nagpadala na tao kanang murag reminder sa atong mga local government units, although we know for a fact nga ang atong mga local government units karon aktibo naman gyud ani, even if we don't tell them, they are very active. Ang atong mga local disaster risk reduction management office is very active on this. Unsa may mga matawag na to, RD, nga mga telltale nga mga warning signs, RD, nga angayang bantayan sa atong mga nagpuyo nini mga critical, mga danger zones, RD, nga posibleng mahitabo? Kanang kung dunay continuous rain, kanang yung mga namuyo sa ubos sa mga cliff, ubos sa cliff, mao ginay pinakadelikado kay kung dunay mga material nga mahulog gikan sa ibabaw, simbak ulang kung maigo ang balay, delikado gyud kaayo. Ang kanang sa ibabaw pod na nagpuyo, mao sa gihapon kay kung pananglitan ang gibarugan sa ilang mga balay, maoy mo giveaway, ang ilang tibuok balay mahulog yun. O ato nang ikahadlukan kay kung mahimo unta, wa tay disgrasya, kutob mahuman ang kaning atong laninya. Akong giawhagan ni ang mga kaigsuonan unta, maminaw gid sila sa ato mga local executives, kaya ang ato mga local executives wala yung ginauna kundi kaayuhan ra gyapon sa atong mga kaigsuonan. Doon na gikan sa inyong opisina, RD, kaning geohazard map na distribute Yes, yes, yes. sa atong mga local government units? Oo, naana tay gipang distribute ana niya kana siya. Actually many of the municipalities are already using that, and ang atong mga kanang MPDC sa mga munisipyo kay bawo na mo interpret ana o di man kay lisod i-interpret kay color coded man siya. So pag pula gani ang nakabutang sa mapa, buot pasabot highly susceptible to landslide. RD, unsa may angayang bantayan, RD, kay labi na ni mga gitawag ni mga giingon nga puwa nga mga areas nga highly susceptible dito sa landslide. So kung kusog kay nga mas maayong mo evacuate na lang yung daan? Yes, I would recommend na mas maayo gud mo evacuate kay kanagong sa gunson na ulan, abinatog na uganan na sa ilaw man na basa pagyapon. Na pagyapon ang liquid ana, so mag-ulan karong adlaw unya mohunong siya say tomorrow the whole morning, paghapon muulan na sad, ang katong saturated portion sa tubig dili pa to mo evaporate, naa pa to sa ilawom. So once magsigig ulan ingon ana klase, dili ta mo kumpiyansa kay ang ibabaw lang ana mo inauga, ang ilawom ana tuwa pa nagpercolate ang tubig. And that water that percolates into the cracks, small cracks, mao na say delikado na makapawikan sa bato. Gawa sa mga kabukiran, RD, ang danger kani pong mga nagpuyo sa sapa, RD, kani sa mga easement zones? Yes, kanang baha pod bantayanan gyud na no. So kung mahimo basta mag-ulan-ulan, palayo kita sa sapa o kanang kumpiyansa nga ligo-ligo sa mga bata kay tungod nag-ulan nindot kaayo kay lawom. Kung mahimo mga ginikanan sa atong kabukiran, sa nga duol sa sapa, ayaw gid niyo tuguti inyong mga bata nga maligo alone. O kung mahimo di lang gid maligo sa mga sapa, maglangoy-langoy tag tungod nindot kuno ang sapa kay lawom. Doon na natay recorded nga nadunggan sa atong mga media nga nadisgrasya. So kung mahimo, ayaw lang sa karong mga panahon na until ma-normalize gyud ang atong ulan. Finally, RD, mensahe nimo sa atong mga kaigsuonan, sa ato pong mga local officials sa atong mga kaigsuonan nga naa nagpuyo karon sa kabukiran o duol sa kasapaan, atong naon gayod nga ang kinabuhi is the most important part of our living here on earth. So dili ta maghuna-una anang mga material nga butang nato nga ato hinuon proteksyonan maayo, mao nang dili ta manghawa sa atong kabalayan apan wa ta kay bawo nga sa buhat nato ana mao na hinuon ikadisgrasya nato. Thank you so much sa oras nga gihatag nimo kanamo karong buntaga sa mga inputs ug pahimangno sa ang Regional Director mga kapuso sa Mines and Geosciences Bureau, Engineer Armand Maliksi. Thank you, RD. Thank you, Sab Nico. Thank you so much. Salamat. Ubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Randy, Kiko el Crazy. Se acabó la
cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong buntaga atong ililahon kining mga upunganon nga nasikat nag-viral sa social media ubay-ubay sab ni sila og mga followers na human sila misikat sa TikTok gumikan sila lain nila nga mga paandar mga kapuso twins ni sila Fabi twins makauban nato karong buntaga si Trisha ug si IC at let's get to know them personally mga kapuso ug kumusta man ni sila luyo sa ilang mga gihimo karon sa social media labi na sa ila sab nga pag-eskwela. Makauban nato karon si Trisha ug si IC. Good morning. Hi, good morning. Thank you so much sa pag-uban kanamo. Nagdungan pa gyud mo. Kinsa si Trisha o kinsa si IC o pwede ba nga kanang ma-introduce ninyo inyong kaugalingon o sa ba interest ninyong duha? Hi, I'm Icy. Hi, my name is Trisha Shinmari A. Fabi. Just call me Trisha. And we like to 15 years old. And we like to sing and dance. Kinsay naka-ideya ani kanus aman mo naka-interest nga sa social media labi na gyud sa TikTok? Sa una pag yun kay hilig na gyud kay mig post og pictures and tungod sa quarantine kay murag kanang nakahuna-huna mi na mag-start pag mig TikTok since wa man po'y mabuhat sa balay. And like unexpected lang jud kay tanan na mo-boom ang mong TikTok. Like wala jud mi nag-expect na mo kuan jud siya, mo patok jud siya maayo. 1 million followers na sa TikTok unsa inyong gibati ini? Yes. Grateful and blessed. Of course. Grateful mi sa mga fans pud na mo kay of course dili pud mi makaabot ingani kung wala sila. Kinsa may mag-conceptualize aning inyong content o sa mga pilion sa ninyo nga mga pangsayawon o magsabot gyud mong duha? Sabutan gid na mo. Kanang maganahan mi sa sayo or sa kanta kay magunahon na dayon mi na practice na mo nya mag-video dayon mi. Wala lang. Kumusta man mong duha karong panahon sa quarantine? Usa na niini ang inyong experience sa Eat Bulaga? Kumusta man? Okay ra, exciting. And what would we expect na makaabot mi nga na in line with that, Trish og Ice, kung pwede ba, mga yung example ninyo karong buntaga sa usa sa inyong mga TikTok nga mga videos or mga dance moves, pwede ba ihalad ninyo sa atong mga viewers rong buntaga? Sige. Falling in love, she said, what you know, everything I got what you need. Pull up in the store and get what you want. You get what you please. Wala siya. Wow! Pag kanindot, let's get to know more di ay karong buntaga si Trisha og si IC. Kung okay ra mo, game ra mo na atong gamay sad nga game rong buntaga. May tungod ninyo duha, identical twins ra bagyod kay mo. Kinsa ko ninyong duha ang better dancer? Both. Both. Kinsa ang dakog kaon? Ako, si Trisha. Nga naman, Trish, mas daghan jud kag kaon? Yes, chubbyhon ba mo po siya? Chubby masad ko. Like, mas chubby kong cheeks. Aha. Ako kong kaon. Kinsa kuno ang dali sa puton? Aisha. Ikaw. Ako di Aisha. Ako di Aisha. Nalibog na. Nga naman makaingon nga ikaw, Trish. Kaan, gamay na ka siya patient sa dahil na kayo sa puton, hot-tempered ka. Like, but yun ay one of the reasons, like, mag-away me. Kinsa kuno tabian ninyo duha? Trisha. Ako. Subot pasabot mas hilomon
Si IC. Oo, mas hilom man. Kinsa kuno ang hingatugon? Mahilig matulog. Ako, I see. Ako. Ngano lang may matug, Ice? Kay, umay tarong to gabi. Sige lang pinuntagay. Ngano magbinuntagay kay? Pinuntagay. Future plans ninyong duha, Trish ug Ice. Ang future plans good guys to be successful and kanang among plano kay mag-travel gid mi kay as in ganahan kay mi mag-travel and magtukod og business. Yeah, magtukod og business kay business minded kay mi duha. Pareho ra po mo og mga goals ug aspirations in life ug unsa bay plano ninyong kuhaon nga kurso? Super parehas jud kaayo. Isip twins. Unsa advantage at disadvantages kung kani do na kay kaluha? Like advantage kay kanang naay kanang 24/7 na jud mo tabang nimo and dili jud ka kuan like mag-inusara like naa jud kay kuya permanente and it's like one of the advantages nimo makuha. Ang disadvantages lang kay for sa among relatives kay like doble ang bayad and sometimes kay kanang kuan ma-compare ka or kanang usahay kay malibog ang mga tao nya lahi na nilang ma-approach kay parehas man jud mignaw. Message ninyo sa usag-usa, Trish ug Ice. To always be consistent lang gyud na dapat consistent gyud ni nya dili mo give up kung unsa among gisugdan. Bahala gyud kahiunsa and stay humble lang jud. Ug finally, message sab nimo sa mga ninyo sa nagtan-aw nato karobota labi na mga kabatan-unan like you. Buhaton na yung modules. Ay, dili magsigsilakin. Nya, kanang padayon lang yun kung naa may plano sinabuhi bahalag magkahiunsa kay padayon gihapon mo. Then always pray to God, beg and pray to God. Wow, thank you so much. We enjoyed talking to you this morning. Mga kapuso, managkaluha nga si Trisha o si IC Fabi. Thank you! Thank you so much! Karong butaga mga kapuso si Engineer Armand Maliksi sa Mines and Geosciences Bureau di pasabot kabahin sa danger ni mga nagpuyo sa mga lugar nga hayan magkabaha o magka-landslide. Unsa ang ayang buhaton sa mga komunidad aron kalikayan ang katalagman. Samtang mga kapuso, nakauban o naila-ila nato ang Fabi Twins, si Trisha o si IC. Hinaut nga nalingaw mga kapuso sa ilang mga gimmick. Migamit sila sa ilang talento paglingaw sab o paghatag og inspirasyon sa mga kabatanunan. Daghan ang nalingaw sila sa gimmick mga paandar ng Fabi Twins nga artistahin ra bagid kayo. Oo, makalingaw next no, hinaot nga doon na putay twins nga how come nga ma-share nimo inyong same look, same appearances and same talent pa jud silang duha. Kung sa sabda sa nakadani sa ilang mga TikTok followers na 1 million na ra ba? Mao, mga TikTok millionaires so ginaot nga nakahatag sila og positive influence sa ilahang mga followers usab. Pasalamat gid sila sa suporta gid all out support sa ilang pamilya nila. Wow, how nice. Busa mga kapuso, haom kaayo kining ato ang words to ponder this morning. People should find happiness in the little things like family by Amanda Bynes. Sa mga gustong mo preview pagbalik ni mong episode and more mga kapuso, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pamahimo sab sa mong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pag-uban kanamo. Thank you for spending your morning with us mga kapuso. Hinaot nga nakahatag kami kaninyo og much needed inspiration. So tutok lang gayud pirmi dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon kapuso that in all things God be glorified. Stay at home, stay healthy o keep safe always kapuso.